Ay, Mare. Naabay ka pa sila kala tayo sumungod nga. Dak mga kwan. Apay nga, nititam na may ano, ubing ko, di ka laman. Apay, ano mitinan ano, di anak mo di man apay ya. Nangan ka no, kwayo. Nangan laing isuna, ano minan, ano, nangan lang Di isuna. restauran nyo. Ay, manin, ayangatan, aya. Apay, Kasano kiti na may anyo ka no, di kinan na, kagudwalan ki 35. keso, Nagipulpulong di ubing ko 50 ti may sa order, may 35, di gudwa. Isurod 50 ti may sa order. Di ba, 25 lang kumadi kagudwa. Apay na balanti kwayo. Apay kas di pa mamayan nyo. Ki 35 nga talaga ti gudwa. Computer, may ti gudwa dyan. Yan di 50 pesos. Malo nga bayad ti kagudwa ti 50 pesos. 25. O, di 25 lang kuma Di ba, 50 pesos ti may sa order yo. Wait, O, di 25 lang kuma ti kagudwa. Yan alay payment nyo. Bing ko ti allowance na. Pagbalbalin nyo mit nga, dagmer sa ti panuno rin. Baliwan nyo ti kasta nga kwayo mit 25 nga talaga, ay 35 na talaga ti kwakaap. Napanti ko yan, 35 ti gudwa. Apikas dyan ka sa no. 25 lang ko ba ti gudwa at 50 pesos ti may sa order. O ano sa ti... Kaya kaya onti ko Baliwan nyo ti kasta nga sistema yun ti restaurant nyo.